Baklay. Ayaw jaba kay na kalaban. Kani tama na oy. Ay, kubiyahe, balik. Ay, na. Hala, nakalaban. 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 Daghan kalaban oh. Lah, Dughana na nila eh. Tago ko diri, tago. Abay. Nawala man. Na, naala kay tiil diha. Kinsa ka na? Ako nga tuon. Na, ikaw nitong banha. Ikaw na Alon. Dili man ta kalaban. Ay, di kalaban. Dili ta kalaban oy, amigo man ta oy. Amin ko day ta. Amigo ta oy. Unsa man kinsa man dapat nimo day iri-tiri to? Naaman da naman mga tao diha ganiha daghan. Tao? Oo. Apa dayon ko kay naaman mga tao niya. Basin maunhan ko. Oo. Di patay ko kung maunhan ko, dapat makauna ko sa ilaha para sila ang patay. Ako buhi ko. Ah, nagkamang-kamang day ka? Oo, training man ko. Para magsundalo ko. Ako pud gusto mo ako sundalo. Kamang pud ko na. Na, kabalo day ka. Oo. Ano yun man pagkamang, oo. Ana man ang kamang sa sundalo, oo. Oo. Dayon naman Oh, na ikaw daw, ana kabalo ana day ka. naman na. Oo. Dili ba na mao? Unsay di mao? Pataka lang ka. Dili na mao. Ani ba sundog sa ako Ah, ah. sige daw be. Tayo ko magsundalo ko. Oh, ana na. Oh. Oo. Dili man wala man nagdapa ang imong lubot. Dapat di ay. Oh, dapat dapa imong lubot. Oh, Imo dughan pod. Oh, Oh, sige, dughan sige. pod nimo dapa pod. Dili ta mo kan di ba sinay kalaban? Ani man na magsulong ka sa imo kalaban, sulungon nimo. Dili man ka matindog, magdapa-dapa ka. Ah, dapat di daw be. Makita man ang imong lawas kung dili ka magdapa. Oh, sige, kamang na Di ta. ka kabalo, magsundalo ka, nya, dili ka kabalo. Magsundog ka sa ako, ah. Tungog kay ko nimo no. Oh, sundog na kamang na. Tama nga nito. Kaapoy mang kamang, baklay sa tana. Ay sige, tindog lang ta. Oo, sige lang ta kamang ani, wa ta baklay. Tindog na. Oh, o dili na mao. Sundog gihapon ka sa kuha. O kay ako man nakauna sa imo ha. Oh, sige daw be, sige. Dapat ana ang kulma nimo. Oh, Na, takot kalaban, dadi ka kabalo. Dikit ko nimo kay igo ko kalaban. Di ka pwede mo dikit sa ako, ako man maigo. Inggit lang gani ko nimo no kay. Sige, Ya, Ba't pati baklay? Ayaw jaba kay na kalaban. Kani tama na oy. Ano man? Ang imong pusil maigo ko ba? Okay laman na kay ang kalaban ato puntilya dili. Ayaw lagi siko ano ana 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 ana. Dili man ako puntilya, kalaban ang potong puntilya dili man ikaw. Kani, ikaw man makaigo sa ako ah, kay ang imong pusil naa diri sa akong nawong. Oh, sige, sige, sige. Ipalayo sa ako ah, ba, pusil nimo ba? Oh, palayo lang palayo. Ayaw itiyon sa kuha lagi. Titi, ni ta baklay. Dito ka ba? Ayaw pasalipot sa kuha ba? Dito ka man ba? ko maigo ko pusil nila. Dila ka, dili ko. Oh, dila ka, dili ko. Hadlok man kuno pusil nila sa ako. Putilan ko dirigo ko, yayay na. Ana man ka, matsundalo ka, na magpatalipod ka sa kuha, matsundalo ka. Oh, dili man na pwede, magpasalipod ka sa kuha, ako mauna patay. Dili lang. Ikaw buhi ka. Sabay lang tayo, tabay. Sabay na ta. Dili lagi na pwede lagi. Ayaw lagi ba? Di ala ka pikas ba? O tigi tigi. Oh, dili ka dikit sa ako. Oh, sige, Oh, tala na, kauban ta, tala. kaber ka, kaber ta. Oh, Oh. sabi. Ayaw si ay buto. Buto buto. Buto buto kadungog ka buto. Ay, saba ba? Hindi ka magsaba lagi ba? Nay buto. Naa nakalaban oh. Buto buto na ganit no. Ah, diha lang ka oy. Dili Ayaw lang ka ko magpulis. iba. Diha lang ka. Nagbuto- Ayaw sunod sa kuha. Musunod ka sa ko pusilon ti ka. Na ay ko biya iba. Ayaw lagi sigsaba ba? Putilon ti kalona di ko biyahe ko. Ano imo man kung pusilon? Kauban man ta. Ayaw gani ko biyahe na. Saba man ka, di man ka magkuan sa kuha, di man nimo ko pakuanon, di man ka magminaw sa kuha, bahala ka. Hadlok ko buto ba? Nakakalaban diya oh. Ay kuyog kuyog ko mo. Ayaw lagi, diya lang ka lagi ba? Na. Ah, bilin na ko nimo. Diya lang ka ba? Ako lang sulong ba? Kay hadlukan kayo ka, diya lang ka. Nay, ko biyahe balik. Ito dali, oy. Na, tawa sa bangin ko ba na? Ayaw ko biyahe ba? Ay, pusilon ti kalon. Ayaw si Saba ba? Ayaw si Saba. Nakakalaban diya daghan. Ayaw Saba, diya lang ka. Dili ka masaba. Balan ti karon, diya lang ka masaba ba? Na, hunter man day kayo ko na. Oh? Ana, igo should. Nindot jud diri mag-practice na kay wala ay makakita nimo. Asli, ikaw man di ay na. Asli, wala man ka nagsaba, ikaw man di ay na. Na, nag-practice ra man ko diri. Wala man ko kabalo na diya. Nahadlok man me, nahadlok man si Ronron, ako nahadlok ko, abi na mo kalaban. Ikaw man di ay na. Dapat nagsaba ka na diri day ka magpabuto-buto. Na, asa man si Ronron karon? Nagibiyaan man nako kay sige pangakos niya hadlokan man kaayo. Na, luoy kay to si Ronron. Karon nangita na pa nimo na. Lagot kini sila eh. Biyaan ko nila. Daghan di kayo kalaban. Mulot ni kalaban utong ko ni Bala. Siya wala na igo ato. Daghan kayo bala hurot nako. Na, dede, balikan na to dito. Asli!